Siguro pamilyar ta sa usa sa mga famous words of Saint Teresa of Calcutta, labi na kadtong time nga naghatag siya og talk sa usa ka international retreat sa mga pari, nga nag-ingon siya sa mga pari nga kamong mga pari, every time nga magmisa mo, before mo magmisa, always say these words: "This is my first and last Mass." Mao kini ang ako una o katapusan nga pagsaulog sa misa. Unsa may iyang buti pasabot nga aron ang pari iya gud andaman kini misa, iyang ayuhon ang pagmisa. I think ano kanang iyang mga pulong kung ato kini i-apply pud sa atong kinabuhi, murag mao gihapon. It's good ano to always say every day. Siguro inigmata nato sa buntag, moingon ta, Ginoo, this is my first and last day dinhi sa kalibutan. Murag madlok ta moingon siguro nino, but it makes sense. Ngano man, if this will be our motto o slogan, whatever is that, maningkamot ta kanang adlaw nga mahimog maayo ang atong kinabuhi. Kay magunaw naman ta nga wala nay ugma. This is my first and last day diri sa kalibutan. So kung unsay maayo nga atong buhaton, maningkamot ta nga buhaton. Only ang problema ini, kung dili ka mutuo nga naay langit, naay Ginoo, you will not do this. Pero for those who believe that there is life after death, there is heaven, you will believe on this. Even si San Pablo sa iyang unang suwat sa mga taga-Korinto, I think verse 15, chapter 15:32, ningon siya, "Let us eat and drink, for tomorrow we die." Kini nga iyang slogan is only applicable to those people nga dili mutuo, di ba? Pero kung ikaw mutuo nga naay Ginoo, every day should always be actually a preparation for that day nga diin ang Ginoo makigatubang nimo, ang Ginoo maghukom kanatong tanan. Of course, I'm sure kitang tanan nga naa karon diri karon sa Santo sa Misa, inunto kung naay dili mo tuod nga naay langit. Kay kung di ka mo tuod nga naay langit, gawas na lang karon kay way gamit ang imong pagsimba. But for all of us who believe that there is heaven, mao kini ang imbitasyon sa atong ebanghelyo karon. We don't know kung kanusa moabot ang Dios paghukom kanato, but for sure it will happen. It will happen. Mao kini ang tema ngaron sa atong pagbasa sa atong ebanghelyo. So we should always be ready every now and then. Ug ang mensahe kini, atong permanente ayuhon ang atong kinabuhi kining ato pagka-Kristiyano. Taking for example, if someone will come here right now who will say to all of us, "Tomorrow is the end of the world, what will you do today?" Do you think you are ready for the coming of Christ in your life? Sumo ka na may sungkong ang Kristo nga usa na pud kini nga pahinumdum ka nato. We don't own our life. We don't own our life. Anytime, pwede ta kuhaon sa Ginoo. Anytime, pwede ang Ginoo makigatubang kanako. Now, if you are ready, you have nothing to be afraid of. Kung andam ka,
dili ka mahadlok. But kung dili ka andam, mao ka na ang dako nga problema. So samtang ang Ginoo permanente naghatag nato kining opportunity to live another day, ato unta gamiton kini nga time nga gihatag nato usa nga panahon usa nga gayon pagpangandam kanang adlaw kanang orasa din ang Ginoo makigatubang o maghukom kanato. Palihog manindog. Pagampo sa katawhan.